Patayng lawas sa usa ka lalaki nakitan ilawom sa usa ka sinkhole sa lungsod sa Carmen, Cebu. Unang gikatahong na missing ang maong lalaki. Ang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa actual retrieval operations nga gihimo kagahapon sa may Purok Mahogany, Barangay Sakon sa lungsod sa Carmen. Lisod ang operasyon nga gihimo sa mga otoridad aron makuha ang patayng lawas sa lalaki nga nasigpatan sa sud sa usa ka sinkhole. Ang bangag dunay giladmon nga moabot sa 30 ka tiil. Ana-ana sa advanced state of decomposition ang lawas sa lalaki dihang nakaplagan kini. Migamit pa og breathing apparatus ang mga personnel nga minaog sa ilawom nga bahin sa sinkhole. Gisugdan mga alas 10 sa buntag ang retrieval operations. Pasado alauna na dihang hingpit nga nakuha ang patayng lawas. Dili masugdan ng batang tao. So challenge ang pagpasaka sa kuan sa iyang lawas, sir, pagawas. Oo, nga. Oo, matangit-tangit man sa mga kuan. Anong pilid-pilid ng batok. Kung nainig. Ang pulisan sa rescue kay sa magtakuan, palambon. Malang madugay og kanin siya ba? Oo. Ang namatay giila nga si Alex Kapuyan, 35 anyos, ug residente sa laing barangay, usa ka chainsaw operator. Disyembre 7 pa kini milakaw sa ilang panimay nga giingong nakainom ni adtong higayuna. Gituuhang na disgrasya kini ug nahagbong sa sinkhole. Gilubong ra sab diretso ang maong lalaki kagahapon sa hapon. Hubog man to sir pagkadabi igon. Oo. Milakaw. Abilag to nang uli dito sa speaker barangay ba? Agka nagmumuga ka na sa dagang daw sinkhole. Upat ka. Nico Sereno, Balitang Bisdak.